Pastora, woman of God, kung saon man jud nako ni nga dali man jud kay kong makasala. Di man jud ko perpekto. Bisag kung saon jud dali kay ko madala sa temptasyon. Kabalo ka para sa imuhan nga word. 1 Corinthians 10 verse 13, ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayod siyang saad og dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas ka gikan niini. Nagpasabot kini nga yes tinuod nga dali kay ka makasala. Yes tinuod nga dili ta perpekto, pero kabalo ba ka nagpahimangno ang Ginoo nga naa siya kusog nga ihatag nimo para dili ka dali matintal. Nganong matintal ka, nganong makasala ka tungod sige kag salig sa kaugalingon nimong kusog. Kung sige kag salig sa kaugalingon nimong kusog, dali kay kang mahagba. Maunang naa si Holy Spirit para mutabang nimo, mo assist siya sa imo, mo tambag siya, mo badlong siya nimo. Naa siya para mo convict nimo, uy ayaw na buhata. Naa siya para mo ingon nga mao ni ang buhata tama ug mali. Mo na kinahanglan kanunay kang musalig sa Ginoo, kay ingon siya dili mo sugot ang Ginoo nga matintal ka. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthen me. Kabalo ba ka nga mabuhat nimo ang tanan tungod ang Dios naghatag siya kusog nimo. Na ang Dios para alalayan ka, dili ka pasagdahan sa Ginoo, dili ka biyahaan sa Ginoo. Mo na ayaw salig sa imong kaugalingon. Kailangan nimo ang tabang ni Lord kanang makaingon ka, Lord, apart from you, Lord, I am nothing. Lord, dili jud nako ni kaya, Lord, ug wala ka. Dapat ma-realize nimo nga kung dili tungod ni Lord, dili lagi nimo na kaya. Makaya ra nimo na pag naa kay Jesus. Makaya ra nimo na pag naa ang kusog sa Ginoo, nagpuban ka nimo. Ingon siya, tabangan ka sa Ginoo para makaikyas ka, makagawas ka, makabalo ka mo resist, makabalo ka mo rebuke, makabalo ka mo sukol ni Satanas, matingala ka mahimo kang gawas nun, mahimo kang madaogon. So